Manan sa kaawit. Kumusta kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ning sikat na kaing tulumanon ang handumanan sa kaawit. Tawagan ko sa naan nga Ariel. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Love Me Like the First Time. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon merkening sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Ariel. Nakigbuwag ka na ako. Dili ka na ako. Tugod kay paiangay, di pa? Mika, Minyo ka. Ug nasahid kong dili ko ikaw mahimong ang kunon. mahal ko ikaw. Pero dili pa iko ang imong pagmahal. Nasayod kong adunay na kuwang. Sulti ko kunod sa'y gusto ni mga akong buhaton. Andam kong buhaton ang tanan. Dili ka na mawa na ako. Ariel, Kung gusto ka, biyaan ko ang akong pamilya. Kita ang magwaban. Kung muna imong ipaabot. Andam kong biyaan ang akong pamilya. Mapag ka rin gusto mo. Ako na buhaton. wa ko'y laing gustong pangayoon nimo. Ihatag na ko ang akong kagawasan. Mika. Hey, naunsa ka naman, uy. Hubog ka naman sang nauli. Dali, lingkod. Naghapi-habi ramis sa kumot kauban. May nalagani ka nakauli ka pa. Nana, natsupuhan na tika. Nakailis ka na. Mahal tika. Bana tika. Andam ko ikaw silbihan sa tanang ikayon. Ayaw lang yung tihay. Ay, Papa. Okay na ka? Kagani na ka diha. Giapungan ko nimo. Ingo mas mama nga nayayay ka. Nagbantayan ka. Mga gibantayan ti ka. Oh. Nakaw na di si mama. Ni Wart na. Ingon siya. Nalang food sa table. Kung mukhaon na ka, pwede na kang mukhaon. Good morning, Papa. Tempa. Ngano niya ka mo duha? Wala may klase? Saturday, mangkot ron. Wa may klase. Okay, work pa? Oy, JR, Marie. Sama, nagmata na ba sa papa ninyo? Kung nagkamata na, para alas kusina, makakaon na. Nagmata na lala. Sige, kainiton ko pa rin pagkaon. Pa, anong ganyan mong kang nahubog? Bad for your health. Di gina maayo. Ingo namang teacher. May mo ba magsulti ta? Ariel, ni ata sa opisina. Palihog lang. May mga mata nga nagtanaw. Nasayod ka ba? Unsa ka miserable nga akong kinabuhi? Tungod kay imo kong gilikayan? Nagkasulti na kita ni Anang Pahina, dili pa? Pero dili ko makadawat. Mura kong mabuan. Hadagan ko ikaw lagi kayo nga makasulti ta. Pero dili sa opisina. Salamat. Magkita kita sa samang lugar. Human sa atong trabaho. Daghang memories ka na to kini maong dapit. Memories. Nga dili na angay panghandumon. Mahal ko ikaw. Ugwa ko na ikaw mahala. Dili ko matuo. Na magkakalang. Mao ka rin matuod. Natugtad ko lang. Nga dili isukdanan ang gugma aron lang magbalipayon sa amo pong higayon. Saba sa nahita po na to. Oh, ang kunan ko. Sa higayon nga nagkaupan kita. Dawin mo sa langit na kinialang ako. Apan sa higayon nga, ako na lang usa. Ug tuwa ka sa mong pamilya. Igo sa mapuang ko magkudaw ta. May kasaw na ko nimo. Ug kana mo'y dili ko na madawat. Biyaan ko nga akong pamilya. Magkuyog ta. Kita magtipon. Dili ka na angay mamili. Tugod kay ako na mo ini desisyon. Niya. Itong ko pagbalik
imong akong pagkababay. Kaupo ka. Sawan na galipay nga puno sa pagmahal. Tagbahon ta nga itong kaugalingon. Hindi ka human. Pagkasamahan nga usa lang kadautang damko ang atong panagkaila. Mika. Na-resign na dahil si Mika sa inyong opisina? Nganong nasahid ka? Gihangyo ko siyang palayan ka. Sa? Daan akong nasayod nga may relasyon mo. Pilagay kayo nga matuog ka. Kalit na lang mulitok sa nga ni Mika. Sahi kayo nga hubog ka. Muhila ka. Kung magpanawag ka sa nga ni Mika, nasayod ka ba kung unsa ni kasakit na ako, Ariel? Kita ang nag-uban sa basa kabubong. Pero laing babae ang imong giuna-una. Nasahid ka na di? Pasilo ako. Dili ko tuyo mo na may tabo. Kung siya man yun ang imong piliyon, ihatag ko kanimo ang imong kagawasan. Nilay ko ikaw pungan. Pare. Niya, ang kuna ko sa katapusang higayon. Ipatagamtam na ako ang kainit sa imong pagmahal sa man ni atong higayon nga ako pa ang imong gimahal. O gini ka humanat, mahimo ka nang mubiha. Ang kuna ako. Pare. Kung ba okay na lang yung kasawa na mo i-desisyon, andam ko sa pagpakibalik ni mo. Salamat. Dagan salamat. Karon dayon. Andam mo kung ako mga gamit. Muapas ko ni mo diya sa Manila. Aron, ana na kita magsugod sa bago natong kinabuhi. Paabutin ko ikaw, Ariel. I love you. I love you too. Dagan salamat sa iyong pagsabot. Ang matuod nga magmahal. Andam mo sabot sa tao nga iyang gigugma. Dili magkataro nga doon nga hangyoon ko ikaw magpapili na mo og sa imong mga anak. Kung wa ka na magkinahanglan pa na mo, ilaban na sa imong mga anak. Pasaylo ako. Pa, anong nagdamang kagdagang mga bag? Asali ka pa. Ano dahil mo si Mama? Nag-away mo? Anong nihilak mo na si Mama? Mga anak, mga bata pa mo. Dili pa mo magkasabot. Pero nasayod ko. Hindi kabot sa husto higayon. Magkasabot ramon kung ganong ako kinibuhat. Nga naman di ay. Magbuwag na mi si Papa ninyo. Dili na mo mahalang usa-usa na mo. May mo din ang magbuwag mo. Anya kami, mag-unsa naman lang ni. Dili ko musugot nga magbuwag mo. Dili mi musugot. Dili ba, JR? Dili kita ti. Kumala na. Ayaw ibiyahe pa. Ayaw pa. Maluwi ka na mo pa. Ayaw pa. JR, ay pagluhod. Barong. Barong. Ginawa ko, si Marie, nakuyapan. Marie! Marie! Huwagin may magkabuwag ni Marie. Tungod kay nagsabak na sabdiay siya sa ikatulo na mong anak. Gidaw ko sa bagko sa kaluoy sa ako mga anak. Nga puwerteng hilag sa diyang mulakaw na unta ko. Gitawgan ko na lang usab si Mika. Nga putlo na lang ginamo ang among relasyon. Tungod kay angay ginakong pilion ang akong pamilya. Puwerteng hilag ni Mika. Kay nagdahom siya nga moapas gid ko niya. Si Marie usab, buotan ra kay nga midawat sa nahimo nako kasaypanan. Ug misamot nga iyang gipakita kanako ang tim-os niyang pagmahal. Ug naningkamot sab ko sa akong kaugalingon nga manumbalik ang kainis sa akong pagmahal sa akong asawa. Dinhi na lang kutob. Dan salamat RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Ariel nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo.
Awit nga nagalahan, Love Me Like the First Time. Ang mga kaagay gibata ng doa sa radyo ni Mira Luna Tumulak o gabor sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga hikala o mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baga, ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, bagang salamat sa inyong pagpaminaw. Mana so sa kaawit. Mayong adlaw sa tanang suking tigpaminawan ning handungmanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong sigilanon. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit ni naguluhan, I never dreamed someone like you. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon makining sa kababay nga taga Iligan City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Ena. Wala na. Late na ko. Kakutas din mo pasok lakaw, oy. Kaya una pagit kay ko. Oy, dahil na. Kapas ba ko mo naglakaw, day? Hinahinay, oy. Kaya, dako-dako kitong buto kung madagma ka. Lagi, noy. Kaya una kay ko, good. Hinuwa yung tiguang, ma. Mga way mahimos kinabuhi. Standby himantayon. Naunsa ka, oy. Naunsa ka din, ha? Gabagut-but ka manggudi. Maupagani imo pag-abot. Pamina ko, ma. Simod ni mo ay kasabitan na sa basket. Ngano lagi ka? Da. Upay kahiyo na kaayo ko. Nakalabay pag himantayon. Ilos ni Dodoy ay. Painayon ko no ko og lakaw kay dako-dako ko no kog buto ko madagma. Ay, sos. Komedya na to, oy. Tuo ka man na ng dudoy. Makalagot panggod, ma. Huwag sila makita na kung ako or yung katambok. Ay, sige lang. Gwapa masab ka bisag tambok ka. Uya, buutan. Pero tambok. Oo, pero gwapa o buutan. Ikaw manggod, ma, oy. Papiyangan si kunin magpakaon sa una sa bata pa ko. Away noon, tambok na hinong kayo ko. Di magkatambok, oy. Tsabihon lang. Parehas na manggod na, ma. Sabi o tambok. Hi, Ina. Hi ka dyan. Ganina na akong naghuwat ni mo. Nakurot na lang kong duha ka burger o saka soft drink. Gaya ni mo, uy. Sorry po. Nagpangasaba kay makadungog ang akong BF. Kinsan imo kauban na laki? Akong BF, boyfriend. Noel, si Ina akong best friend nga sa baan. Lloyd. Hi, Ina. Hi. Lloyd. Huy, di ba pagkuro mong nagbuwag ni Jimmy? Unya na anasad? Shooty apas, Dali na hinuon na. Mga unta, parang mawasan kasi imong sapot nga nagpaabot na ako. Anak pa? Tempa, ingon ka mga unta. Galing ko drama lagi ito din small. Naakatagi paabot, Sorry ha, huwag ka kapahibaw. Oh, yan na siya. Psst, pre! Gwapo na iyang friend. Naisalapay mo na din Oo niya, makauna, ha? Ay, grabe siya, Asa tao ka noon? Wala na'y palabyon? Pre, suruya, langan ko. Okay na, pre. Hindi yun okay. Uy, ikaw pa. Uy, sakit mo. Hait kasi ko. Daot niya ka. Hilailaw na mo, pre. Si Lucy ang akong girlfriend. O ang iyang best friend si Ina.
Hi, James. Hi, Lucy. Hello, Ina. Guwapa mo yung best friend ng imong girlfriend, pre. Pero tambok. Kibaw ko, mo na isumpay ni mo. Ha? Dili, uy. Dili na mo akong gusto. Ay, yun na. No need to explain. Kahibaw na akong daan. Mo na isulti sa tanan akong mga kaila. Guwapa ko, pero tambok. Dili lagi na mo akong isulti. Moingon unta ko ba nga strikta lang, strikta dating. O karon, tambok na ko, strikta pa. Uy, Ed, gusto na ko nabi. Pagtuyang nasad ka da. Usapay iya, napuo ng imo. Pildi ang kontra. Nay, tikay ang na. Gusto na bi? Dili, Ed. Double kill na tong iya. Lalim ka. Tambok na ko, strikta pag yun. Pahiuman ka. Kaminos ka. Ha? Woy! Ed, gutom na na, Ed. Tana, Ed, magaon na ta. Ina! Kinsa man tawag na ko? Hey, kadit lang. Wa may magkuyabog ni Lucy sa iyong uyab. Ikay akong tuyo. Ha? Kay? Thank you, ha. May uban ka na ako din, At least, makasulti tagtarong. Di ko ni mo diretso ng supo. Sorry. See? Mas bagay ni mo ang upahiyom ka. Kay sa mag-inistrikta ka. Oh? Oops. Gusto kong mahibaw ka nga dili depekto sa imong lawas ang imong sobrang fats. Oh? I find it cute. Unsa? Mutuo kag sa di, no? Mas type na ko sa babae ang malaman kay Nindot Gakson. Time para good. Unsa man ang imo? Bugal-bugal o nagpa-cute ka na ako? Kung nagpa-cute ka, kay nakailaing toyo, ayaw na lang, kawa kay maani. Kagwapo ni mo niya. Nindot pa ka ubarog, ako cute. Okay. Gusto ka. Gusto kong magpa-cute ni mo. Kay nakagusto ko ni mo. Pero, wako'y planong mag-short ka. Gusto kong magsugod sa pagpakihigala ni mo. Aron, mas magkailata sa usag-usa. Ugon asa paingon ang atong panaghigala. Ang higayon ang magbuot. I've still been searching. Ni-text na sabay. Akong replyan, P. Huy, katog na kay makuhaan ng imong kagwapo kung manlag ko mo ng imong mata. Nasaan ta? Kinigit si James. Mangangin yun. Kanina ramon to akong nahinanok kung wala pa siyang sigig text. Reply na sad ay. Di pa ka, Ana? Bagay na kita. 0 ka ug 1 ko. Number 10 na ta. Perfect 10, di ba? So, kita na aron ma-perfect na ta. You? Bahala ka. Ikaw mo reply. Hi, Jasmine. Hi. Kita ka? Nag-shades ko, bisan hapit ang ngit-ngit. Kaya nga naman ko nun na. Aron, dili makita sa uban. Nalagom na kayo ng akong mata. Kay, wa ko makatog. Kay sige ko paabot sa imong text. Gabi eh. O kinsa mo ko rin nag-ingon ni mo nga pabutang akong reply, ha? Aw, wa. Ikaw ba'y mahigugma? Lalim ba? Ikaw no? Hapit ra ba kung tuon ni mo, ha? Ay, salamat. Kay hapit na. Tugaya sa maduol anang eh. Hapit raman kuto. Asa man ka? Kay guyugan ta ka. Kupot mi. Unsa? Di ko eh. Tanaw na sa mga tao, oh. Gwapo ko no kayo kung guyog. Ganon di eh.
di kay guwapa. O mauwaw kang makig-uban ako, ug mukupot. Unsa? Ikaw day ko nimo? Ay, sige. Di na ako magpakita nimo. Adto na ko. Huy, gara sad ay. Balik ba? Kung mo balik ko, kita na. Unsa? Kita na ba? Balik na diri good. Huy, nganong nanghawak man ka? Ingon ko, kita na kung mo balik ko. Baguman kong abot. Ana man na, mukis mo gina. Malipayon kayo po uban ni James karon. Duha na may katuig and still counting. You look at me, and so unusual. Magkita mga galang kaagin ni Ina nga taga Davao City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalahan, I never dreamed someone like you could love someone like me. Ang mga kaagi kibata ng duwa sa radyo ni Maritis Parva Alvarez, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin si Paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papanaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa saka. I-address lang nining tulumanon, hantimanan sa sakaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa hantimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong